mati sa sobra eh. Ginagawa mo? Hindot kay lang. Balikan. Walay bungang mangga. Uli dah, uli. Mana kong kau santol? Ay, dapat pumadyo? Taas ang dagko. Oo, baka. Ito naman, sarang diha. Aw, kumusta ka? Unera kumusta ka dito karon taud-taud? Nagturturos ako. Luya oh. As. Namay mugbo ni ngabot ra man ka, kumusta ka? Oh. Sabana. Oh, sabana. Ulita uli. Manatag kaog santol. So uli sa ta. Ay, manatag kaon. Dagan kay bunga dito. Na Nagdata lang nakagsarang pas. Oy. Sarang nga. Kuha dito. Kuha na mo. Pumupo na mo kuha. Mo na mo mga halalay dire. Ay. Oh. Among iro. Dugi. Ano pud ni? Kung after pa rin kung tilis ba na anak? Okay, bata? Pero tagtibit. Ini kani ito. Oh. Yan. Mari amo ang balay diri nga. Unsa may kasulti nimo diha sa balay? Okay ra gyapon basta pang probinsya. Ngani gid ni. Nya. Yahay. Diyon. Yahay. Sa pa. Unsa may kasulti nimo sa gilayon sa tong gilakaw? Murag-murag kana sa Ginoon muna sa Ginoon. Bahalag lubog sa kyan. Lulubog sa Ginoon. Pero at least makasuroy gid mo sila silang bukid. Hindi jud the best jud the best. Oh. Ya, dire oh. Yan gihog manok. Kaya pag manok. Oh. Manok kaya. Ya manok Bisaya. Iya na. Muna kinabuhis bukid. Ang manok ibaligya. Pulihan og buwad. Ginamos. May ginamong sudan ron kay manok. Luto na yun. Pare sana yun na. Ano ka?
Ano na siya luwagan? Ha? Naon sa nimo. Okay, okay. Okay, uli raw. Ano yan magtugil din ng luwag? Taihop gaw. Ingan mo, kinabuhi sa probinsya gaw. Ay, balik dia. Anak sighalang no. Adik ka nga hang, kaya di pa mo nakuwang good. Ops, mangaon na ta kay lami kay sudan. Manok Bisaya, manok Bisaya. Oh, mo na itong mga kauban din mangaon no. So sa. Oh, bahan Bisaya, bahan Bisaya. Manok Bisaya. Let's go. Kaon na ta, kaon. Ngan gaw. Kasi kasultin mo sa manok Bisaya. Nindot kayo gaw. Lami guys ah. Gabi kayo. Mga kauban no, mangaon. Ops, kaon ta, kaon. Sa mga mag-anag nga. Dil kuhaan magpanit. Ha? Sa mga mag-anag kuhaan panit. Pero di nani, di ka pwede kakuha nani kay kuan man ka na maahat ahat ka luto mo madai boss. Mahal lagi dyan. Kana dong nindot kini ka baga na dong. Baga ilaw may. Inanag. Inanag. Namay kayo inanag.